Naibaw ba mo kung unsay hinungdan sa away tali sa Muslim ug sa Kristiyano? Adtong unang panahon, may usa ka Muslim nga nagbaligyag sundang. Og sa pikas, Kristiyano nga namaligyag habol. Kusog ang negosyo kaniadto sa merkado. Og silang duha higala. Ako mismo kita sa ilang pagkaamigo. Apan ang nakabate, ang ilang panaghigala ay giguba tungod lamang sa ilang baligyang sundang og habol. Ang Muslim musagit, sundang, sundang. Og ang Kristiyano moingon, habol, habol. Og didto na namugna ang ilang away. Kay nagtuo man ang Muslim nga ang gihisgotang habol sa Kristiyano mao ang iyang gibaligyang sundang. Usa ra katigbas, patay ang Kristiyano. Ug ang tanang tao nialibwag. Nibarog ang Muslim atubangan sa patayng lawas siyang amigo nga Kristiyano. Og ningon, ingon ka habol, hait man lagi. Og tungod adto, nagsugod ang patay tali sa Muslim ug Kristiyano. Monang ako di ko gusto nga mag-unay ang mga tribo dinhi sa Sugbo. Respeto kada tribo. Og karaway-away atong putlon ang mga garbo sa usag-usa. Pangga. Hoy. Tugpasad, oy. Halaga, niliho kong helmet. Dito lagi na. Di ba, wala pa ko na porga. Ay, oday no. Ang sa ulog sa pista o sa ng tribo irihe. Ang gitunguhan sa pili sa ilang espesyal na bisita nga si Commander Potol. Kaya nagsadya ang tanan sa tibuok gabi. Tinasa ko ito ang ilang kasadya. Maura pa kini ang katapusang kalingawan sa barangay Kinalungsan. Matangi, ang umarpong suspay ni atong sugilanon. Taksu! Ang mag-iitong ilang buha! Well, I know what you're doing. I see it all too clear. I only taste the saline when I kiss away your tears. You really had me going, wishing on a star.